ila ang isla sa bantayan sa pagkaon ug lechon panahon sa Semana Santa. Gani, daghan ang nagtuo nga usa kini ka fiesta. Apan aduna di ay kini laing kahulugan ug rason nganong adunay lechon o ubang putahe nga ilang andamon. Usa na niini ang indult nga gihatag sa Rome nga nag-exempt sa Banayan Island gikan sa pagpuasa ug pagtugot kanila sa pagkaon og karne. Karong buntaga, atong sayran ang kinatibuk ang detalye ini, pinaagi sa itong pagpakikinabi sa usa ka chairman sa Worship of the Parokya de San Pedro Apostol nga si Kenneth Roger Monilar. Makauban nato karong buntaga mga kapuso, Kenneth Roger Monilar, Chairman on Worship sa Parokya de San Pedro Apostol sa Bantayan. Maayong buntag, Sir Kenneth, ug welcome sa GMA Regional TV Live. Payong buntag, Sir Nick, and sa atong mga kapuso diha. Sir, klaro na to. Daghang salamat, Sir Kenneth, for joining us. Klaro na to kining people indult nga naghatag og pagtugot sa taga-Bantayan nga makakaon og karne Biyernes Santo. Gi-practice pa ba ni Ron, Sir? Unsay katin-awan ni ini? Doon na ba'y expiry kini mong indult? Yes. That's a very good question and very timely, no? Kay kaning atong people indult, there's so much na kinahanglan pa natong kanang i-explore mahitungod diini. Gamay lang pagpasabot mahitungod diini indult. Kaning indult gihatag kini isip usa ka pribilehiyo, no, sa mga pagpaghatag o exemption sa usa ka norms sa nga gi-practice sa atong simbahan sama niining abstinence and fasting. So niadtong tuig 1824 to be exact, sa panahon ni Pope Leo XII, gi-issue kining maong indult dinhi sa Bantayan, pinaagi ni Father Doroteo Andrada del Rosario, tungod sa pipila ka mamahimong rason. No, kay wala man na state dito sa atong indult kung unsa joy rason nga nung gitagaan og indult ang Bantayan. So adunay lamang og mga teorya nga mamahimo natong magamit nga rason nganong gi-issue kini maong pribilehiyo dinhi sa Bantayan. Una, tungod kay ang Holy Week matuon man gyud sa full moon. So wala sa mangisda dito sa atong kadagatan, no? Bantayan is a community of fishermen. So ang atong mga mangingisda dili makalawig tungod kay lisod man mangisda basta pahawa ang bulan. Ikaduha, tungod kay ang parokya na pundo kini og usa ka komunidad sa mga Katoliko dinhi sa lungsod, kalabanan sa atong mga kaigsuonan dinhi butabang gayud sa pagpangandam sa mga karosa. So busa ang mga matag pamilya adunay mga certain nga mga karong tabangan, unya wala na makapangisda, wala na usab makapaninda sa atong merkado. Busa mao siguro nganong wala na o available nga mga isda. Ikaduha usab nga rason mao ang seguridad sa atong mga katauhan. So way back in 1800s, sa history nga ang Bantayan i-raid sa mga Moros, no? So para sa seguridad, katong mga Moro pirates na ara sa atong kadagatan maglawig. So para dili sila masikop, dili sila palawigon sa kadagatan. So mao na mga posible nga rason nga nung adunay indult. Pero kani nga indult, yes, sir, na, sir. So kani siya expired na gyud kini. Niadto pang 1843, no? So mao na gi-encourage na nato karon ang atong mga katawhan nga kuan na gyud kita sa fasting, musubay na sa fasting o sa abstinence kung mawahimo. Sir Kenneth, dagsaon man gyud ang Bantayan panahon sa Holy Week, sir. Unsa may mensahe ninyo sa atong mga kaigsuonan nga muanha mudayo sa inyong isla ron panahona? Ang ako nag mensahe sa atong mga kaigsuonan dinhi nga muanhin, no, nga kita diri sa Bantayan wala ta nagselebrar og pista, kay among pista diri is June 29 para kang San Pedro. So muanhin kita dinhi sa
pag-commemorate no sa pagsakit, pagkamatay o pagkabanhaw ni Kristo, busa among gihangyo ang among mga bisita nga mga pinalangga o pinahod nga magsulog gayud kita sa tarong nga biste sama sa semi-casual o semi-formal kung mamahimo. Dili lang kita shorts samtang magtambong o moapil sa posisyon. Ug usab nindot kaayo nga mo apil kita sa liturhiya o liturhikanhong mga aktibidades. Aktibidad. Alright, daghang salamat. Timan-an na to na dili fiesta karong panahon na ug dapat solemne ang kalihukan sa Semana Santa sa bantayan. Daghang kayong salamat Sir Kenneth for joining us, sir.